64. Lingaw kos 155 da. Nahan kaning 155. Asa kang ginhawa ani ron. Taman. Nay angkas pareha mi. Lingaw ang tanig. Wa ko yang angkas eh. Orag bibo gi kay ni ba. Record. Namong ko yang angkas gud murag malabo ni. Das lugsong mo murag ganahan ko das lugsong mo. Kesuka gitu ya. Allah. Oh, halo oi, bilin. Kuasa pa angkas ba marag. Makapanampot gid siguro ko ana no. Siguro ra pod saon man gyud among gi angkas. Toto berkitaon ko sa pagkusog-kusog sa tingog. Yang dagan kay chill. Kinahina naman siya. Adlok ko eh, yung ginhawa. Kalahota yung ginhawa mga bay. Ala ka dia. Ala. Lunitan juga gyud. Lagi malunitan ana ba? Lunitan yung kilid yun.
Luyas 150 na eh. Tungas. Siguro gakora isa marag makabawi-bawi unta. Saan man may angkas. Bye bye. Ibiyaan ako ni Sniper 155. Si Mio panasyan ako nasa bayan ba. Talaga lubi. Luka sa lubi oy. Di patuyo untuk paligid bay. Gatay. Yawa to may motor oy. Bye bye Sniper. $136 kita mo kan. Kurat kasi. Kurat kasi ay. Kaya ko kitsa gihati gini nga 150 no. Grabe gini nga 150 no. Kalitrag tungaman. Nanapot siya. Dadapot ka. Hala. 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 155. Hala. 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 166. Hello! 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 Break man! Hello! Hello! Ligawan ako sa Sniper eh. Uy, 115 na rin ako ano. Taka rin juga eh. Uy, 115 na rin ako eh. Unsa na ka? Lolo. Lolo. Bungo ka ba dyan? Uy, 115 na rin ako eh. Grabe po ka. Ayaw, anak ko. Uy, tinoda na ikol. 115 ramon ko ni ako. Pasig sayop kag tanaw ba. Nancam ni si Sniper. Uy. Alam. Huwag mo ni pag-asa. 115 raman eh. Pero naan ni pag-asa nga makaapas. Kaya mo break man dyan sunahan ron. Lord, yun.
sakay ko sa Sniper 155. 155 lang sa Kalam. Puro na to. Dire. Hello, para siya. Good, 140. 150. Bye-bye. Alah. Undang siya, Una-una ni 155. Nalunitan na to. Nalunitan na to siyang partner. Diyan lagi pagugod-gugod na. Kabalo na ko do pa sa mga partner ang sakay. Lunit-lunitan kag taman. Na kasi or naka-realize na siya nga 115 ram na ito kung gigod-gugod. Timing ra gud unta di lang gud unta siya kay pugos sa builo kabalang alanganin ako di ko ala dia minor ko ya, kamu builo sa kuan plaster ang dalan Valencia to Maramag 18 minutes ako gidagan. Sugay break ko. Giyatan 18 minutes. Kaya once gani dito man nga bay pagpaandar na ko sa Red Ribbon, balik gini sa alas 12 na tanawa 12:80 naman. Kuling nga. $18 minutes. Kaya ra 18 minutes no. Kaya ra gyud ako sa Kenan. Valencia to Maramag, murag 12 minutes na to nga grabing dali-dali jud. Undang sniper ko kasabaan na ba. Sorry 155. Gitripan manggug ko nimo de. Tanawa, kasabaan mong kasi masawa. Oh, dada po disunod na po. Builo na po ko. Lolo, yotin ini U-turn. Hello, sunod yun siya. Ako lahi ko kay maninuot ko kay 115 na rin ako motor. Ay, ako. Alaka, lunita na po karon. Sige, bakusog jud, luniton jud ka karon ba. Sige, lunitan jud na imong kilid ron. Ala, sige gyud. Ala, sige, bakusog na po. Ala, loya sa 115 nga stock oy. Oh, loya kay 115 nga stock. Hello ka dia. Hello, 115 nga stock loy kayo. Layo kayo siya. Oh. Layo kayo siya. Hello. Hello. Paliyog ko bi lunita sa para makabreak. Lunita na po kakaron. Yare, lugsong. Mawig lugsong. 150. Hello, 150 to.
motor. Allah. Allah. Dapat dia. Allah. Allah. Lunitan na po na ron. Grabe kalingaw, tripping. Di ko ni mo biyaan basta ako'y 155 nya ang ligo ko ko 115. Biyaan ako isa ka barangay oy. Karang di na jud ko makita. Kay muundang na pwede nagguko dayon kay sayaw naman nakitang sniper. Ya makita pa man yung sampot kay sige man jag kalunitan siyang partner. Luniton siya yung bag pahawiran na. Sa hawirin niya kung bagbe ana yung partner. Sige luniton ta karon. Sige ka mundang gugukod ron luniton gitu ka. Ala bira na punta ni. Ang gamit niya sprocket ron mga bay 1434. Nagbalik og 14. Kaya nagdako mo kog ligid god. Allah, Allah, oh ya si stuck oy. Allah. Dali ara ko maabot ni Don Carlos oy. Allah, wadya lo ya si stuck oy. Di ara kita man ang stuck oh, third year 130. Allah. Dibuha ning gukura oy. Allah. Allah, ya 115 oy. Ning kamo tang 115 loy kayo. Kaloy sa 115 na ning kamot o gukod. Lo. Pero laban yapon ni kay Suzuki ba niya ko Suzuki Raider 115. Laban yapon ni. San pagka ni di ni papildi oy. Ukod jud ni. Tuo ka. Lo. 143 na ko. Hulata nga 150 ko. Kano sa 150 ni ron. Ang dalan medyo patungas. Alayo arak pili doy. Mga kwano pito ka block. Allah. Dilira di ay. Kuanra mga 5. Allah. Allah ka dia. Third gear. Ay kumpiyansa kay nanang 115 sa imong likod. Allah. Matrigger man sa mga bike nagpasiga kog suga oy gihay nako ko mga bante dayon ako may driving light ako pong gihay. Matrigger ni siya kay siyati na po ni sa samputing motora di gid mo undang oh. Di gid maulaw oh. Ako di juga maulaw ko dogan 55 ya 115 rabi niya ko balag di ko kapas. At least sagsapon ra gyapon ning duha oh. Allah. Luyas makita oy. Allah. Buko down the mix. Allah, darah. Ida siya. Saan man ka? Ako layo pa kong biyahe. Ambuti mo layo ba ka? Good, so laro na sa lingaw di gapon siya, sirbaton sa balik. Shout out na kay Sniper Gold, thank you. Na ako'y content. Wala ka gilonit sa imong partner. Kasing nalunitan ka pag comment lang. Sorry kayo. Saan man gyud, timingan man gyud. Naani man jud ko, mong laing lingaw. Full tank ako daan bay. Full tank ko diri sa ano? Diri sa Caltex. Full tank ko diri sa Caltex mga bay kay para din ako magtubil-tubil niya ini kuan. Abot balay pag uli, ditso-ditso na.
Tobiltag Caltex, Tobiltag Caltex. Unleaded. Karaan na kining Caltex ba? 27 minutes Don Carlos na ta. Grabing minaduaday. Ay 23 minutes record.